Kasado na ang seguridad alang sa Semana Santa sa Cagayan de Oro City ug General Santos City. PNP dunay tips aron malikay sa insidente sa pagpangawat atol sa maong pag-obserba. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Gilatag na sa General Santos City Police ang security plan alang sa pagpatuman og hugot nga seguridad sa pag-obserba sa Semana Santa sa General Santos City. Ana sa kapin 400 ka PNP personnel ang ipakatag sa places of convergence sama sa mga bus terminal, seaport ug airport, mga beach, malls, ilabi na sa mga simbahan. Matod sa PNP, sagad sab sa mga krimen nga mahitabo atol sa maong pag-obserba, mao ang kawat. Sa tala sa milabayng Semana Santa, ana sa halos na pulo ang kaso sa akyat bahay nga insidente. Busa, dunay tips ang kapulisan kalabot ni ini. Onya ang mga kahoy sir nga duak na paingon sa dito sa sulod sa village ato ginapatriman sa censo para dili na mo agianan para makasulod ang mga kawatan sa atong village. Atong lighting system ang i-renovate ang atong mga barbed wire dito o na CCTV labing maayo sa mga household pod so dili ta magbilig balwabols possible dito sa atong balay. Likayan sab ang pag-post sa social media sa mga lakaw aron dili matrace. Samtang gisaad sa PNP nga bisan pa nagpatuman og fuel and energy conservation ng PNP, doon nagyapoy kini pagpangandam aron dili makompromiso ang pagresponde kung dunay mga krimen nga mahitabo. Atong gipulong kaghapon sa buntag ang mga station commanders dito sa operation office nga dili na mahimong rason nga mabad image sa atong kapulisan nga wa ka po responde tungod lang sa kawadoon sa atong diesel or gasolina. Plaster na sab ang deployment sa Cagayan de Oro City Police Office nga ipatuman sa mga lugar nga dagsaon og tawo sa Semana Santa. Sigon sa kapulisan nga 90% sa ilang hanay sa syudad, partikular na sa mga pilgrimage sites, sama sa Malasag Shrine sa Barangay Kugman, Guadalupe Shrine sa Barangay Tablon, ug ang bagong pilgrimage site sa Barangay Ipunan. Naa na tayo mga deployment sa atong mga major thoroughfares, sa atong mga churches ug sa atong mga area of convergence kundi under ni Cagayan de Oro City Police Office. Padayon ang koordinasyon sa kapulisan ug LGU alang sa mga dugang polisiya nga ipatuman sa Semana Santa. Usa niini ang pagbawal sa overnight sa mga sites, lakip na ang pagdala og mga hinagiban ug mga ilimnong makahubog. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.